Lami ni Do. Bulinaw. Kinilaw. Kulang na lang ani kaning tuba. What's up, guys? Hinahinay ta dire kay basig mga tagak ta. Prepare tag mga kuan, mga foods. Haha. Okay ra do? Foods. Uy, na. Kaon ka na do? Nay bulinaw. Kinilaw. Lami ni Do. Bulinaw. Kinilaw. Kulang na lang ani kaning tuba. Kana, isa man na. Ay, kuan dito kani. Bulinaw butangan og itlog. Oh, napay kuan diri og udong og tinapa. Lami oy. No. Tuba na ni kulang gani. Kita ka tuba dito. Ginagawa mo. Nakuan dito na kung mapapilis natin ito.